Higala mayong adlaw kininosab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church diri sa CB Som Mactan Lapu-Lapu. Nagpasalamat ng kanunay mong nagsunod ng online broadcasting sa the 15-minute Bible Truth. Higala among tinguha nga ang kamatuoran mapahayag, no? Kaya atong kalibutan doon puno sa bakap, puno sa panaglalis. Dili ni nato angay lalisan man ang Biblia, angay nito tong tuuhan ang kamatuoran. Daghang mga tao karon nga himuong lisod ang sayon. No, nay mga bersikulo himuong lisod nga naa may mga bersikulong sayon. Angay sabton adto gyud mo dwell anang mga dili masabtan. Nga klaro man kayo mga mensahe sa Ginoo nga si Jesus niani sa kalibutan aron ta luwason. No? Nga si Kristo lang ang makaluwas. Nato hisgutan karong adlaw mga higala nga ang giingon diri sa Matthew kapitulo 1 bersikulo 23. Niyon ang pulong sa Dios tanawa o sa kabirhin magasangkon sa usa ka bata o magahimugso sa usa ka lalaking anak ug sila magtawag sa iyang ngalan nga Emmanuel, nga ang hubad ang Dios uban kanato. Wow, kanindot, no? Nga ang atong Ginoong Jesus na mga higala, Dios nga nagpakatao, nagsulob og unod aron makig-uban nato. Niyon ang Biblia nga tawgon siya Emmanuel, no? Nga ang hubad ang Dios uban kanato. Ang Dios uban kanato. So higala, dili day propeta lang ang nakig-uban nato, dili day tao lang ang nakig-uban nato, kundi Dios mismo, no? Nag-uban nato. Kay si Jesus Christ, yun ang Bible, God in the flesh. Sa Juan kapitulo 1 mga higala, makita nato sa Biblia, no, nga atong pamatud-an nga ang Dios nakig-uban na nato, no? Ninaog siya, nagsulob siya gunod, nagpakatao siya, gigamit si Maria o si Jose aron matao siya aning kalibutan. Sa John chapter 1 and verse number 1, sa sinugdan diha ang pulong o ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Verse 14, o ang pulong nahimong unod og mipuyo uban kanamo ug among nakita ang iyang himaya. Ang himaya ingon nga iya sa bugtong gipakatao sa Amahan puno sa grasya o kamatuoran. Jesus Christ, ningon ang Bible, ang pulong Dios o ang pulong nahimong unod, no? So Jesus Christ came into the world, nagpakatao siya, nagsulob siya unod, tao siya nga nagsulob ug unod, pero 100% is God. Ngayon naman ang Bible, ang pulong nahimong unod. Ngayon sa verse 1, ang pulong Dios. Gani gipamatud-an ni sa 1 John, no, nila ni Juan sa 1 John chapter 1, ningon ang Biblia, kadtong diha nagikan sa sinugdan ang among nadungog nga among nakita pinaagi sa among mga mata, nga among nasud-ong o nagunitan sa among mga kamot mahitungod sa pulong sa kinabuhi. Kay ang kinabuhi gipadayag o kami nakakita niini o nagapamatuod o mipakita nga na kaninyo ining kinabuhing dayon o kaniadto uban sa Amahan o gipadayag nganhi kanamo. So you see mga higala, sila mismo nakakita sila, no? Nakakita sila sa Dios, no? Nga nagsulob ug unod. Wow, pagkanindot mga higala, no? Nga gipamatud-an nga ang atong Dios nakig-uban na diri kanato, no? He came into the world, but ingon ang Bible, but the world received not His own. Wa midawat ang mga katao kaniadto, wa midawat ni Ginoong Jesus, no? Nga Dios nga manluluwas, nga hangtod karon nangita pa sila sa manluluwas nga niabot naman ang manluluwas.
Ningon sa Apostol Pablo sa Pirmirong Timoteo 3:16, ug sa walay pakiglalis dako ang misteryo sa pagka-Dios nun, ang Dios gipadayag diha sa unod. No? God was manifested in the flesh. Ngayon mo, pastor, kanang tinuod giday nga Dios siya atong pamatudan sa mga pulong na naadiri sa Biblia, mga higala. Ningon ang Bible nga si Jesus Christ, ang atong Ginoong Jesus, nagapasaylo siya sa mga sala. No? Kay kung dili pa lang siya Dios, dili siya mo pasaylo sala. Kung propeta pa lang siya, ngano silang Jeremias kaniadto, ngano silang Isaias kaniadto, ingon day sila inyong mga sala gipasaylo na. Wala sila nagaingon ana, mga higala. Kung imong susihon silang Moses, silang mga propeta, mga katawan kaniadto, silang Apostol Pablo, nagaingon magud sila nga ang inyong mga sala ako nang gipasaylo. Wala. Niingon dire si Jesus Christ lang ang nagapasaylo sa sala. Why? Because He is God. No? Diyos siya. Marcos Kapitulo 2, versikulo 5. Niingon ang Biblia, Marcos Kapitulo 5, 2, versikulo 5. Klaro kayo, niingon ang pulong sa Ginoo. Sa diha nga si Jesus nakakita sa ilang pagtuo, siya mingon ngadto sa nagsakit sa paralysis, anak, ang imong mga sala gipasaylo na. Apan dihay pipila sa mga eskriba nga nagalingkod dito, nagatarungan diha sa ilang mga kasing-kasing, ngano nga kining tawanan nga nagasulti sa ingon og mga pasipala, kinsa ba ang makapasaylo sa mga sala? Gawa sa Dios lamang. No? Ingon sa kinsa maning tawanan nagapasaylo og sala, nga wa may laing makapasaylo sa sala, Dios ra. Pero si Jesus Christ, nagpasaylo siya sa mga sala. Oh? Maklaro nimo diri nga, ingon ang Biblia, anak, ang imong mga sala, gipasaylo na. Ano nakapasaylo man siya? Because He is God. Diyos siya. Oh? Then, o ato makita diri mga higala nga, gibadlong niya ang hangin. Gibadlong niya ang tubig. No? Kung may laing makabadlong ana, ang Diyos ra. So ito makita diri sa Mateo Kapitulo 8, versikulo 25, ningon ang Biblia, 24, tanawa din niabot nga usa ka dakong unos sa dagat, hangtod nga ang sakayan natabunan na sa balod, apan siya natulog. O ang iya mga tinunan, miduol kaniya, mipukaw kaniya, nga nagaingon, Ginoo, luwasa kami malaglag. O siya nagaingon, ngadto kanila, ngano nga kamo mahadlokon, o kamo nga gagmay o pagtuo. Unya siya mibangon o mibadlong sa mga hangin o sa dagat o dihay usa ka dakong kalinaw. So si mga higala, makita na to ba nga si Jesus Christ siya ang atong dako o buhi nga Dios nga manluluwas, no? Dako nga buhi nga Dios ug manluluwas. Gibadlong niya ang hangin, gipasaylo niya ang mga sala. Then would you imagine, gipakaon niya ang 5,000 ka mga tao, gawas sa mga bata o babae, nga pinaagi lang sa 2 ka isda o 5 ka pan. Imagine, gipakaon niya, gipalingkod, giampuan ang 2 ka isda o 5 ka pan, ug sa sigig kuha nila dito sa bukag, na nasa ilain hangtod ang 5,000 nakakaon. Kinsa mo makapahimo ana mga higala, ang Dios ra. Then katapusan makita nato diri nga iyang gibanhaw gibuhi si Lazaro. Sa diha nga namatay si Lazaro sa John chapter 11, niyon siya, Lazarus, gawas. Upat na kaadlaw nga namatay si Lazaro, niyon ang mga igsuon niya si Martha o si Mary, Ginoo, nabaho na ni siya. But niyon ang Bible nga, niyon ang Biblia nga si Lazarus na banhaw. Kinsa may makabanhaw o patay mga higala o may lain si Jesus Christ ra. No? Muna nga si Apostol Pablo dako kayo ang iyahang pagtuo nga ang atong manluluwas dili lang
lang kay dakong manluluwas kundi dako pod nga Dios. No? Suwat niya ngadto ni Tito kapitulo 2 bersikulo 13, Titus chapter 2 and verse number 13, tanawan sa giingon ni Apostol Pablo. Ayan siya. Kapitulo 2 bersikulo 3, kapitulo Tito, sorry Timoteo man akong nabasa. Tito kapitulo 2 bersikulo 13, nagingon ang Biblia nga nagapaabot niya ng bulahang paglaom o sa mahimayaon nga pagpakita sa dakong Dios ug atong manluluwas nga si Jesus Kristo. So mga igala, atong napamatud-an diri sa Biblia nga si Jesus Christ, Dios nga nagpakatao aning kalibutan na aron nga bayran niya ang atong mga sala. Gani nagingon ng Biblia, siya nga wala sala, nahimo siyang sala alang kanato. No, imagine siya nga wala sala, kinsa man kuno nato diri wala sala. Naningon man ang Biblia kita tanan nakasala. But ningon ang Bible sa ika-2 Korinto 5:21, kay siya mihimo na kaniya nga sala alang kanato, kinsa wala nakaila og sala. Aron kita unta mahimo nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Imagine mga igalahan nga ang Dios din nakiguban na nato, nagsulob ug unod nianhi sa kalibutan aron lang bayran niya ang atong mga sala nga kita unta mo'y angay mo bayad pero siya'y mibayad alang kanato. Siya'y namatay alang kanato. Siya'y nahimong takos nga kabayaran sa atong sala. Kay kung kita'y mubayad sa atong mga sala, higala, imperno tang nako. But salamat sa Dios nga siya mismo mo'y nibayad sa atong sala, nga kita man untay nakasala, pero siya'y nibayad alang kanato, aron ta maluwas. Kita'y nakasala, pero siya'y nangitag paagi nga kita mahibalik ngadto niya. Wow! Ingon ana kadako ang gugma sa Dios alang kanimo kanako. Muna ningon ang Biblia kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga gihatag niya yang bugtong gipakatawo nga anak aron sa bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Gala salig ni Kristo. Salig ni Ginoong Hesus nga siya ang makaluwas sa imong kalag. Tuuhi siya, saligi siya karon. Kung higala ang imuhang kaugmaon ngadto sa eternidad, dakong kasiguruan. Daghang salamat o kininausap si Pastor Mark sa Sidon. Kami magaingon kaninyo maayong adlaw, ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.